Kenneth! Oh, unsa man? Asa nga ako ang pante nga imong gihobo ganina? Pante! Wari ko gahubo pante ni mo oy. Sa nga pasanginlan mata nga. Sa min taon oy. Wako gahubos pante ni mo oy. Inutang para bato na ako sa Avon. Wala bato na impas. Mao na tuga-tuga pangutag pante nga waday ka impas. Na, sa ibon pag yun nga mahal. Ginoo ko niya, apil-apilong pa kung nimo ako'y gahubos imong pante. Kaya nga pante akong hubuon ka na pa yung imong pante nga lagong pas lubot sa kabaw.